Okay, mga una ta mga bay, mga una ta, matiwas na ta sa atong kaon kay igara man po sila ko ang dool nganing magkaon na ta. Sus, nangamig na atong pagkaon. Tama na ngayon po. Gilingin din. Oh! Ako yawan din ko. Kuyawan ka na. Salamat, Eh, Ina. salamat eh. Bok, pilim ko pa ngayon. Ngay kag 50 charge. 50? 50 charge. Napan? Oy. Wala, murag di na kaabot bi. Kaya nagbayad mo sa itlog. Nga unta, tsagay mo, suki. Manok tiil. Unsa nang tiil? 5.20 dagpo lagi. Ah, 5.20 sakto di. Abi na ko mali ko. Ikaw na po, Jay. Wa pa ko katiwas sa kaon. Dagan na mali. Unsa nagpipik mo? Ah, unya tat. Naman ako kaon. Nagpupuy ko. Dagan ang ngita ni mo dong. Mga idol. Ano niya kaya? Ini may aim ka? Unsa na? Baliw ko tubig yung mak. Taksi ka raw na. Unsa niya kuya? O half rice. Sana all half. Kuha. Sa press. Kamay dol dia. Ako lay dool nimo ha. Kay kaon sa ko. Oh, dira gay. Sakto yung kubala mo, doktor init. Ha? Sakto yung kubala, doktor init. Ay, nangubal na ta anig panining kamot. Half na iya? Muragwan na no. Okay. Kira. Sana ma'am? Oo, sa. Ayos na. Uy, nalilin lagi ka Sa sa. ko na niya. Pati ko. Bawang niyang gabi na siguro niya. Ito. Dito na ako. Ay, kalami. Bugno kayo. Subong daw. Aw kanang kuan ba? Sakto ra kay pagkabugna ba dili kayo sobrang bugna. Yuhaw lang og taman. Naon taya? Asa naman sa baon nila? Hali na. Asa ay Paris. Daghan man ta nimo sabaw. Ka naman? 55. 55. Maagtanggol ka na ron. Kuan niya. Ay, chapsoy din na? Bok? Usa na nga gulay sa luti? Dadaanan nila. Chapsoy nga usa na kabuk gulay man. Kaya ka lang? Kahit tira na. Siap soy. Abi na kong kapayas gigisa. Takbit mo, Ray. Takbit, batong. Bini. Sorry, boss. Kana Nike Adidas. Kuan. 5.20. Dora. Magadubo unta kag kuan bok. Tangkong. Tangkong ada tangkong ada man.
So, Ayaw nang tungkong sa tubig, ibasig na ay kuan kaning alimatok. Katong tangkong sa mala. Uy. Ayuta. na. Kalibo din. Tangkong sa yuta. Sa kalibo. Tangkong Chinese tangkong na puti. Ah, kato. Mahal na. Lagi pero makuya mo mahadlok. Nagkansim ka na. Nya mahadlok man tanang sa tubig kay na alimatok niya ng stem. Pero Chinese tangkong, muna yung negosyon. Huwag di kayo maginansya, tinggamaya ang bukos. Mao gyud. Yuts. Pila yang gihatag bok? Sa kalibo. Ate sa man. Ito. Yakdan mo ah. 972. Oh. Ito ba? Ano yun? Ala 972 patari na kuya. 972 pila na yung kuha Wala der? ko sa kaya, batong mo sa 23 tanak. sa paper, sa negosyon, yan magyapon. Hindi, yapon eh. Gawa. Pangatag ko niya. Gawa sa ngiti lang. Lugay pa lang eh. Oh, matagbog ka tao. Sa kabuhay. Yeah. Maroon pa na yung mga number kay at ikaroon po at niya sa number. Pag-atag sa number mo gawas, maroon ko number kay kita ra po mataran mo at niyan. Wala na eh. Kasi. 5. Salamat. Hello ka. Karuni man na daw. Isa ni boss. Sana. LG, sa sa'yo? Ay, suka. Oo. Ay, ilang buhaton na buk. Kanan sa na lutoon lapawan daw na den pagkaman ibulad ay hay prito. Kasi ka muna din. Rila, yapan. Di kana bang makaroni bitaw? Ang makaroni ra. Hmm. Nakuhaan lang. Lapuan din paog ibulad na pud kuno dayon aya prituhon. Trabaho lang kayo. Ya, manok ko kana latang to mo. Aranso gitu. Kanya si tubi hugasi kay asini. Ang latan turon. Asini sa kadut kay magkukik ko lang ko. Magko. Na, karon ako nakakaon kay daghan kay na malit pagalakaw nimo. Beho no. Sa di na gud gamay bok kay silo kay bok. Delivery, auntie. Ah, dakuag delivery si GNT oy. Kampus. Kapsa ko karon ba niya na sobrang kanon. Amit ang kwan. Yang sauce ikuan sa kanon. Itiil sa manok. Atay sa manok. Hindi ay paliya. Nala.
Hugasin ni Mat ang manok bu. Para maasinan. Mga man ka nagjakit ting inita. Hello sa iya. Ada hello. Isang. Hello guys. Tak, tak ni. Hika pa. Ay, kata na. Asa mo lamasan eh? Ay, pagiwa. Bata ito daw, usudan to. Nanulungan ka to? Ako nitong gilungagan sila. Na ako pagkuhan na mong sudan di ako ya. Asa yung butang yung lamas deh? Naligin mo. Lamas. No. Kaon ka bungon. Laro. Ay, butang namos di. Oh. Mama, ora magtunog ng namos. Namas na ito? Namas na ito dong? Oh, lamas kayo. Nawa namin ni Bombay ni. Namangap. Sara ka ba Bombay ang kuha? Na Bombay kilid to, man na ipos ang Bombay. Ang Facebook. Pwede lang. Nga unta. Manok. Pwede daw. Naitiis sa manok, 5.20. Pila ni siya? Atay Paris, 20. Better na. Asa na? Dala na. Butang idig, sabaw dito. Sigo testing ko na, 50. Ngunit mong 5 ba din? Ah. Kani? Kani po? Kani na? Ganit Gis ni. Isa na. Ah, patapos na deh. Murah. Asa mo ni magigibutang? Pag managtakos diha. Ah, suman. Alam. Anak anak ni ma'am. Bawa pa na tiplahi ma'am. Ang kana imong atay, butang isabaw sa tiil. Kuha nang taong kumbay din, lo. Ang kuwantan natan din. Natan na ba ka mo? Isi ang mga tao. Ang tao. Ang pujimat. Dari Ini ilan? ada. Striker. Coba dong. Dogi. Kini ada dong. Bilang ko nang tagi. Jis dia pun. Gis ni. Jis dia pun naman.
ito sa manok. Batong, adobo. Okay, sa manok. Aw. Bali naman batong. Ah. Sorry daw. Baik tira daw. Gay kong usabi, kanang gitimpla. Kanang gitimpla nimo, gay kong usa. Ayo muka. Gay ko be. Ano ma? This lang. Eh, tama. Pinsilan eh. Kira. Ha? Dito iha. Nabilang ba mo balik ko? Oo. Kuma mas. Ah. Salamat kuya. Sira bayad. Bar na bayad, balik. Pila na yung bola-bola ya? Jeez. O dali po kaon doy kay. Unsa no pud ka yandak ang kain ng tanan. Lupay pagkaon manggod na ako. Pwede nagyong paspasya na kung kinaon diri sir. Sorry kay sir ha sir. Ug magkaon gyud imong katabang sir, ayaw gud tang duga. Kay mao ra gid na ikuan pahulat imong katabang. Kulang tamas nga ako. Wala lang siguro sa imong kuya Mark. Sa nilatan. Nilatan baboy. Cinco. Asa kita. Ito, flowers. Yan. Igigasan naman itong patakos dong. Itong kamay ba? Kuha ang mga kuha na day. Cuman. Mga Bombay ba? Wala lagi din Bombay. Wala direct. Naman to kilid. Wala na Bombay dong. Siya no? Ay, mga lamag diring daan buk ng tanim mo. Naram to diya kilid Mark sa kuan, lutuan. Wala diha? Kinar sir. Nara? Bola-bola doha. Nara? Pila ka rice mo ma'am? Apa na eh? Oo, pani. Ano to? $20. 45. 55 sir. Salamat sir. Ang bola-bola kaya. Pila ko ma'am? Pila na lang. Upat lang yun ma'am. Sige ka na. Oh, wow, Amala jud ko. Magnilataan ka ma'am. Dali rin mo siya ma'am. Lamas lang na kuha nga Og, sige, go, Kini, bait yan eh. Nalunod na dahil mong gabi anak Mark. ay, magpilang ham gani. Jeez. Loha na lang sa ham. Isa lang. Ay, loha na na, ya? Ah, duha. Ah, sige. Og, saud. Ayun. Tawag yun. Tawag yun, apa? Jeez lang ang tawag yun. Sige, saud yan. Talong. Ayan. Tulo og tunga sa Salamat. Thank